nakuan mo ning manok duha ni kapagbay kitipon mas usa ka tangkal. Bida ning handira eh. Dagang tangkal na laki, kitipon yung duha. Gaba. Asa naman rin nawag? Hello? Uy, pre-Crispin! Siya to? Oh, nabot na di ka? Maayo! Ya! Ay, problema na tarsir namin, tarsir sa balay! Karon na yun! Sumsam tao ko eh. Salig ko na ako. Karon sa mo kaway salig na ko. Sa una pa mo kaway salig na ko. Unsam. Kurbida na lagi ari diri. So automatic na. Tagaan kag tarsir. Sa tarsira. Tarsir ko kato. Bubuo siya ikog ni pagka-tarsira. Pero niyot kasi breeding. Ang breeding ani kuan. Hap unggoy, hap tao. Pa sa tarsir. O sige, karon na yun. Pinapagulak karong alas 2. Nauna no? O sige. Tay, ang kira eh. Sagol ng duwa. Stilan din. Pare, Antonio. O pre, nana di ka pre. Dalihan ko ni mo, saksakyan mo. Sakay ko balabal. Musta gawas? Sa may... Oo, okay kayo pare. Dito. Kwarta na. Sinsujo do? Hingita di ko ganang tarsir. Palit ko tarsir. Naas balay. Unsa man ang... Pero ako nagigtat sa kahoy. Langas kitong tasira eh. Tingaon kay Greenpeace. Balita ko, usar ko. Bida usar ah. Breeding na ko. Oh sige, lima. Ya. Pero yan. May mga klase nga. Lindo itong tasira to pre. Sige. Way to wate, kinahanglan tupihan. Ito ka sa... Oo, basta lindo ko tarsir. Sige, okay. Tara. Tatanawon to. Tabi. Oh, asa baro tarsir ano? Man. Hey. Mau din mong baligya nga tarsir day. Ayo sabi. Pila may baligya ni nga. 2,000 lang na sa pre. Mahal po ni tarsir. Uy. Hindi mo sa basa tarsir pre. Tagapagbantay ko pati nagana igos bala no. Sa maso nagikuha. Mahal po na. Uy, sali, pilibo lang ay. 2,000 na ba? 2,000 di kay. 2,000. Uy, hangyo na rin. Ay, hangyo lagi kay. Mahal kay tarsira. Pare to, hindi ko kapangyo na. Ikat kas gawas, unsam ni siya eh. Ikaw gamahal. Okay na siya. Ano siya nadadon mo kay sunod tangkal? Ikaw, waa! Pasano ko lang nga ito sa mukha kay. Kanong nga ito bugas. Ikaw, pwede na baho na naman, yun nalangas. Maho man na kay ako pa na kaya. Ang istorya mo ng tarsir mo. Away, klaro ni. Tarsir, may tamang istorya kay kadugay na lang akong istorya. Di ko mapalit na kayo. Ako pa na kaya. Tanawa. Nagkwarta ba? Ito, Hindi na ko palit na yun. still tarsira eh. Ang istorya mo ng tarsir. Yan tayo ito. Binung.